Ginoo ko ta ngaligon, ang salipdanan ta siya. Sa kaguol o kasakit, iya kitang pagtabangan. Kay ang kaaway ta nangitag pagi, nga mapukan kita, maligut-guton siya. Sa yuta way makasama. Kung ang kusog ta saligan, ang panlimbasog kawang lang. Gawas kon siya dapigan ta, kita mapildi man gayud. Kinsa kini kaha, si Hesu Kristo siya, gamhanan sa tanan, ug dili mabalhin. Sa gubat mo daog siya. Kung daghang mga panulay, dili magakahadlok ta. Kita mangisog kay ang Dios, nagsaad nga siya mudaog. Ang yawa nagdumot, di magkahadlok ta, og pagasuklan siya, sigurong mapukan. Kon pulong sa Dios saligan.